Nagpatabang sa GMA Regional TV Cagayan de Oro Station ang kapuyo ug kabanay sa usa ka OFW nga namatay sa Jeddah, Saudi Arabia. Atong sayron ang detalye ini pinagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara nangayo og tabang karon ang live-in partner sa usa ka OFW nga namatay sa Jeddah, Saudi Arabia. Kini human magduha ka bulan na lamang apan wa gyapon nakauli ang patayng lawas sa iyang kapuyo. Mao kini si Sami Panis, live-in partner ni Nova Pakudan Bakot, usa ka OFW nga namatay sa Jeddah sa Saudi Arabia. Magduha ka bulan na kunong natanggong ang patayng lawas ni Nova sa Jeddah. Una kuno namatay si Nova, nakasinati kuno kini og depression, ingon man kahadlok sa dili mayong pagtagad sa iyang mga amo ngadto kaniya. Sa ulahing komunikasyon niya kang Nova, nakatakda na kuno kining makauli ni atong Marso 30 apan gipugngan kuno sa iyang employer nga gipasamutan pa sa lockdown tungod sa COVID-19. Yang amo daw kuno gasilos tong amo nga babae unya kanon gabiklon gini sa kapigitan sa biklon sa ba. Batbuhatan sa istorya nga kuan nga dili maayo. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Jeddah, nag-suicide kuno si Nova apan dili makatuo si Sami nga mahimo kini sa iyang partner. Niadtong April 1 dunay repatriation order sa lawas ni Nova human ma-autopsy. May og tabang lagi ni pangitabuha sir kay para matawani justisya yang kamatayon sir ba. Pauli po diyang pateng lawas sir nga madali nila sir. Mga proseso nilang dali ba? Sa gipadalang text message sa OWA ngadto sa kabanay ni Nova, ilahan na kuno gi-endorse ang pagpauli sa patayng lawas niini sa Department of Foreign Affairs o DFA. Apan naglisod kuno sila og kontak sa Philippine Consulate sa Jeddah tungod sa lockdown sa lugar. May pasalig ang DFA Region 10 nga paningkamutan nga mapadali ang pagpauli sa patayng lawas ni Nova aron mahiluna na kini. Mudaga nag 2 to 3 weeks ang issuance of no objection certificate. Mao man na siya ang required nga document para ma-keep ang remain. Pero sa pagkakaroon, uncertain pa yun ang pag-issue anak kay tungod sa limited ang lihok sa atong konsulada sa Jeddah. Sara, pasalig sa DFA nga ilahang ginahimo ang tanang koordinasyon ngadto sa konsulada sa Pilipinas dito sa Jeddah. Apan na aminado sila nga adunay kalisod nga ilang ginatubang karon labi na sa pakigtransak sa maong nasod ug sa atong konsulada tungod limitado lamang ang mga transaksyon nga mahitabo karong panahon nga adunay hulga sa COVID-19. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.